Yuhu! Pre, Merry Christmas! Awa. Ah, Dudutag mas mo god. yo yo yo. Yo, bisag na sa trabaho. Sige lang gihapon, may bantay sa mga among bantayon noon. Amo ni among trabaho. Paitay trabaho na may bisag Christmas na gyapon trabaho gyapon. Aray, galbet ang kilo ko. Paita na yung ano yung ngita tag trabaho, nalang tag pagkaon sa itong mga batos. Unsa may mong ikistorya ni pre? Nagingon na gyud pa nang amo ni ang gingon nga. Nataw man taaning nag-lockdown na sa askon. Nag-lockdown na sa. Pre, Merry Christmas pre. Merry Christmas, pre. Yawa. Unsa may atong kuno pre? Unsa may atong New Year's resolution? Oh. Tagay. Di na kum tagay. Ato tagayon ron. tagay og kuan kupiko? Go. Sakit. Ita. Merry Christmas! Ooh. Merry Christmas! Merry Christmas sa tanan. Merry Christmas sa lahat. Merry Christmas. Turan nindot. Oh my God. Merry Christmas. Woohoo! Merry Christmas! Ang saya-saya. Woo! Merry Christmas. Lord Jesus Christ, happy birthday.
microwave ko no. Kanta na si Manoy, ni kanta na si Manoy. Uy. Woohoo! Ganda. Yo! Trabaho lang gihapon! Merry Christmas! Merry Christmas sa tanan! Sa tanang nag-Christmas. Kumain na nga. Kumain mo Christmas ah. Christmas nagyapon. Christmas ng gihapon eh. Nalagay po, nagtrabaho lang gihapon! Oh, mana mong kano? Mana mong pakita mo. Mana mong kan? Daskuhan! Baskuan? Kamera na magdaan eh. Na problema iya. Ang problema lagi na sa pagdaan eh kay ang tugot nila ni kutog sa makaya namang pasanon sa balay. Kapuan ni ron. Nya kamera duha ang gabi eh. Maglisod nagdala na pre? Lagi sa ang ikaw man sila nga kutog sa mada ko no. Apogso na ko ng 5 kasako gyud ani gyud bahala nang tinan sa mga sa gyud. Di ba kasako mo, nabiling nga napulo, ato lang napulo. 4, 5. Ay asin na ba ikaw na ba nang mabili mo pre? Ay ikaw na kamot lang yun sa ano pagdaan mo pre. Kay mamanta nga mama nagikuha sa atong management Oh. na kutog sa makaya. Lima ra makaya na ako din ako madahay. Ano mapian po ko din ano ko kadyote gyud naman pod. Ako napulo, kasako na. Sako lang, pero may sod. Yo! Merry Christmas! Sana nag-enjoy ang Christmas natin. Dito lang kami. Bye-bye. Thank you for watching.